Ayong buntag sa tuang tanan, mga kaisunan, katanan nga nagtanaw karon sa tuang live streaming, ako nagpainumdum sa sagusang nga nagkanato, na kinaya to ang ginahimo, mga to ang pagsimba o pagdayo diya sa Ginoo. Maong mangandam ta, samtang kamo nga naas panimalay, at wala pa nakailis o unsa ang mga butang na kinahanglan ninyo ang himon para maandam sa atong pagsipag pagkay sa Ginoo. Mangandam na mo tungod kay eksakto alas 9:30 ato ang sugdan ang ato ang panimbahon sama sa atong naandan diya sa Ginoo. O kini ato pagabuhaton sunod sa unsa ang mandato sa gobyerno nga dili sa tamag tigong sa daghan nga numero sa mga tao. Lord, kayo doon na pa yung mga butang ilahang i-consider. Apan, evalo ko nga pipila na lang ka mga adlaw posible magsugod na ito ang panagtigong din simbahan. Pero nining adlaw, gusto na ko iyang yun ako nga mag-andam mga sagusa aron mahimong mangandam sa pag-daig diha sa Ginoo. So, salamat. Salamat. Forever God is with us, forever and ever.
Now.
Even the eyes of the blind, there's no one like you, none like you. Into the darkness you shine, out of the ashes we rise. There's no one like you, none like you. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God into the darkness you shine, out of the ashes we rise. There's no one like you, none like you. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher. God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, then what could stand against him? Thank you.
Yeah.
magapanalangin sa ato ang panimbahon karong adlawa. Andam na ba igsuon nga musimba ta sa Ginoo? Salamat sa kahigayunan nga pakahiusa na usab ta sa pagsimba sa Ginoo. Karong adlawa, pakiusa ta sa mga pag-ampo. Kung na kay Biblia, pwede ba nimo ablihan ang imong Biblia? Diha sa libro sa Genesis. Genesis chapter 8, verse 1. Nag-ingon, then God remembered Noah and everything, and every living thing, and all the animals that were with him in the ark. And God made a wind to pass over the earth, and the waters subsided. Akong i-focus lang ang word din is nag-ingon, and God remembered Noah. And every living thing, and all the animals that were with him in the ark. Dako kaayo o ka, kahigayunan para nato nga mga tao nga, ang Diyos pakahinumdum nato. Ang Diyos na kailanimo o nako, o nalipay ang Diyos nga naa ka, nga musimba kaniya. And even in our families, nalipay ang Diyos because He is a God of clan. He is a God of generation. He is a God of family. Nga dunay mga katauhan nga musimba niya. And praise the Lord, let us worship Him today that God remembers us. Diha sa 2 Chronicles chapter 16 verse 9, naghatag siyang puso, naghatag siyang papasundayan sa iyang pagka-Diyos to those whose heart loyal to Him. Kita sa Ginoo kinsa ang loyal niya, kinsa ang faithful niya. Kung ikaw na igsuon, ang Diyos maghatag kanimo uga panalangin, presensya. Pinaka-importante ka na iyahang presence. So this morning, let us all come to the Lord in humility. Let us all come to the Lord in reverence to Him. That God looks for people, looks for faithful men whose heart loyal to Him. God remembers from generation to generation. Uban kanimo o kitang makakatauhan sa Diyos. Can you rise up and let us worship the great I Am, because He is the same yesterday, today, and forever. He is a present God. And He is always remembering His people. Sing with this song with all your heart as we come to the Lord in prayer. This is my name.
20, that you are God that will remember, O God, even until the fourth generation. That is why we bring to you our families, our clan. Salamat sa kaigsuunan sa simbahan, O Diyos. Usa ka maayong butang nga mabutang sa among kasing-kasing nga mga ginikanan, Ginoo, mahimong matinod anon nga na kanimo, Lord. Mahimo Ginoong Diyos padayon magtuon sa imong pulong, magtuon og magmatuto sa mga kabataan unsaon pagampo, magtuon sa imong pulong, musulti sa ikabaturan, itestimonyo ang imong pagka-Dios ug pagkagamhanan. Salamat Lord God nga matag usa kanamo loyal nga na kanimo. Among gi-bless ang mga kabatanunan sa simbahan. Nakahanod sila lang ang nangalagad nga na kanimo. Sila lang Ginoong Diyos na naa sa pagtuog ang uban Lord God sa iyang pamilya diling pa Ginoo. Join sa iyang pagtuog ay wala pa kasabot sa imong pulong. Among silang gi-bless ug kusog nga na kanimo. Tungod kay ingon ka, you will show your strength, O God, to those who are loyal to you, O God. Today, O God, those who are loyal to you, to those who are faithful to you, crying, Lord God, for the salvation of the members of the family. In the name of Jesus. Listen to us, O God. Lord, we bring them at your feet by name, O God, for you will remember just like Noah. You remember Noah even in the ark, O God, and you sent the wind to subside the waters. In your creative power, you will send also ways and means that our families, Lord God, will be blessed. Our family, Lord God, will be saved in the name of Jesus. For you are the God who opens the way. Amen. Yes, Jesus. You are the God who sent the truth, and you are the God who gives life to us, that we will be saved, Panginoon. Salamat, O God. We bless all the children that, Lord God, in their generation, Lord God, they will not depart from you, but they will, O God, serve you faithfully. That, Lord, they will be, Lord God, that again will be discipled, O God, dili lang Ginoo sa simbahan. But they will be discipled by their own parents, that they will really have time. Amen, to give, O God, to train their children and bless them, O God. For you are God of understanding and revelation, Lord. We will not take this for granted, Lord God. Nga karon nga kapanahunan, Lord God. We are in the end times, O Lord. Nga ang amo Ginoong pagtuo ma-multiply and it will be, Lord God, nga na ginong magkopya sa sunod henerasyon. Tungod kay ikaw, O Diyos,
ang among kaluwasan o dili Ginoong Dios ang alam sa simbahan. O sa Lord, among ituaw ang among mga pamilya kanimo. Nga ang among panimbahon, dili namo Ginoong kita, dili namo Ginoong Dios i-take for granted, take it lightly, O God. But we will be sincere in times of worship. When there is a call, O God, of worship, we will give our best. We will give our heart to you, O God. Tungod kay ang panimbahon, Ginoong Dios, precious nga na kanimo. Because we cannot pay you back, O God, but only our thanksgiving, O God, and our offering, O God, sa among kinabuhi, mauna'y makapalipay ni mo, Lord. Nga mga tao, Lord God, mo ilangan na kanimo nga Dios. Ug wala kami mahimo apart from you, Lord. That is why in the time of Noah, Lord, imong ipadala Ginoong Dios ang lunok because you have seen the wickedness of men. Lord, nasayon mi, Lord, humana ang panahon ni Noah. And our generation, there will be a time of judgment, O God. But thank you, Lord God, tungod kay ikaw, O Diyos, mubalik anang tanamo sa mga nangalagad na nanganimong mabinunanon, O Diyos. O sa siliyuhi sa imong dugo ang among mga kaliwatan, pasailuha, O Diyos, yung adili makasabot. Dunay kasing-kasing ang mahinulsulon, O Diyos. O ikaw, Ginoong Diyos, mamuhat sa tiling nga mo mamuhat, Lord, because Lord, salvation is in your hand. But Lord, what we are going to do, O God, as righteous people, Lord, we will declare your salvation. We will not be ashamed of the gospel, for this is power to those who believe, O God. And thank you today, Lord, we release blessing every individual who are listening. Lord, who is listening to us, O God, we send the Spirit of the Lord to be upon that life, Lord God, and salvation shall be upon, O God, upon him, Lord. And today we rejoice because people are coming to you, Lord, to believe in you that you are God who can save us, O God. Lord, salamat usab Ginoong Dios sa panalangin sa matag-usa. That today, Lord God, we are, Lord, hopeful and grateful because, Lord, you have many ways to bless us, O God. O salamat, Lord, sa among panalangin na nadawat. Let us bring to the Lord the churches. Hallelujah. Bless na to ato mga kasimbahanan. Hallelujah. Amen. Iksuon. Ayaw lang tanaw sa screen. Salamat, Lord. Open your mouth. Ikaw, Ginoo, your prayers matters. Anak sa Dios, sa diyang i-aplika sa imong baba. Ikaw, bata. Ikaw, patanon. Salamat, Lord. Open your mouth and worship the Lord in prayer. Let us bless the church that the church will gather once again to declare our worship. Ipanalanginan ang mga missionaries, mga pastors, believers today that Lord God naasa kalisod sa pagpadayag sa ilang pagsimbangan ito. Salamat sa proteksyon sa mga naisukunan, Lord, that we cannot identify their needs because they are, Lord, in persecution, O God. We pray, O God, for your strength to be upon them. Good for us, O God, as a nation, that we can gather together to worship you. But there are those believers who are fighting for their faith, who are fighting to stand so that they can declare that there is God. And we pray for them, Lord God, that you will preserve them. Show to them your kindness and your faithfulness and your power, O God, that you are worth, O God, and even the martyrs, Lord. Lord, we pray for your divine visitation, that as they gather, O God, in places which they, O God, Lord, that na ginatago ang ilang palimbahon, salamat mo tumpang Ginoong Diyos, makaabot sa kalangitan, and you will open the windows of heaven for them, O
sent help and angels for them, Lord. Salamat tayo sa kalikod, sa mga leaders, mga pastors, missionaries. Bless their families, they risk their lives, even their families, just to proclaim your name. Thank you, Lord, for saving them and preserving them. And your righteous right hand is not too short to bless and extend help and favor. Today, oh God, we bless them, Lord, in Jesus' name. Oh, salamat, Lord. Prophecies, O God, for the Philippines, Lord, but it will not come to pass unless the people of the Lord will intercede and declare. Today, O God, we worship of our President Duterte, O God. Even Sara Duterte, O God, we bless them in the name of Jesus. As you have spoken that we will pray for the authorities in our land. Today, this church praying for our nation, praying for our leaders, that God, you are God who will remember our nation, Philippines. Thank you, God. Thank you that you will remember, oh God, all those who are really praying for our nation. Because you listen to the prayers of the righteous men. And we know that you are changing the destiny of our nation. People, oh God, and nations will just be amazed. Oh God, the nation Philippines is rising. The nation Philippines is a blessing to the nations. Today we prophesy that the gates of our nation shall be open in the name of the Lord. We allow the King of Kings and the Lord of Lords to open and enter upon the gates of our nations. And every point of entry in our nations, you are God that will enter, O God. And you will pronounce your blessing upon our gates, O Lord. And we prophesy in the name of the Lord, arise, O God, and shine. Because you are our God, we choose today that you will rule and reign in our nation, Philippines. And even in the 82 provinces, we have offered it unto you, O God, and you will remember us, O God. We have anointed our land, O God, that you will rule and reign. And thank you, Lord, for doing great and mighty things in us. Hallelujah, Lord, hallelujah. Let us all bless the frontliners. Oh, hallelujah, Lord. The strength of the Lord shall be upon them. Amen. Hallelujah, Lord. We bless all the doctors, the nurses, those who are functioning, Lord God, in the front line, the military men. We bless those, oh God, the frontliners of the basic goods. They risk their lives just to send, Lord God, sa mga pagtaon, Ginoong Diyos, aron yini magutom ang lain-laing mga katauhan sa mga kalugaran, Lord God. Oo, ang tugok ni mo, Ginoong Diyos, nga mong gideklarar sa mga matarong magatapon nga to kanila. Huwag ikaw mamuhat nga to kanila sa dili mabuhat sa tao.
bisan pa ang mga COVID patients o dili patient ginong Dios sa COVID, Lord, nag-ampo mi kaayuhan sa ngalan ni Jesus. Ang imong kamot dili mo bo nga dili makatantog o makahingap kanila. You have seen their faith, Lord. Daghang mga testimonyo, Lord God, nga bisan ginong Dios itambalan sila sa mga expert apan naglabaw ang ilang pagsalig kani mo, Lord. Na ikaw lang yun makatantog o makaayo, Lord. O imong i-bless usap ang mga doctors aron mahimong masustain ang ilahang Ginoo na mga panahon. Salamat, O God. Salamat sa imong kaluoy nga dili na, Lord God, magsaka. Magsaka, O Diyos. O kamong ipadlong ang trabaho sa kangit-ngit na maghatak o kahatlong sa mga yano nga mga tao, Ginoong Diyos. Huwag imong buhian ang maalamon nga kasing-kasing o gunahuna. Nga kaming tanan, we will be guided, O God. Salamat kayo, Lord. Salamat kayo, Lord. Pasalamati ang Diyos na sadiyang mo ampo kita. Kiniiyang buhaton. God moves in the prayers of the righteous. Hallelujah. Amen, Lord. We give you praise, Lord. Come on, give him thanks for the prayers that we have. We give you praise, Lord. We give you praise. We give you praise, Lord. We give you praise. Yes, Lord, hallelujah to your name. You always remember your people. You will always remember, O God, your promises. Thank you, Lord God, for you are God of times and seasons. Today, Lord, we worship you because you remember us. For you are the great I am. Thank you, Lord God, that you are with us. O karong atlawa, Lord, malipay mi nga mo simba nimo. Nga matag-usa ka na mo, Lord, nakaila ka sa kadaghang tao sa kalibutan. Nakaila ka, matag-usa na mo, and you remember us, O God. Usa, salamat sa mga katubagan, sa mong mga pag-ampo. Salamat nga ayo Ginoong Dios nga ikaw namuhat sa matag pamilya. Siya Ginoong Dios. Muramang ka siya gapos sa lain-lain niya Ginong Diyos niya giatubang. Sa pangalan ni mo Kristo Jesus, kanang kamot nga nabugkos Ginong Diyos sa dili matarong Ginong Diyos na buhat sa kaaway, mabugtong sa ngalan ni Ginong Jesus, o siya Ginong makasimba nga naka ni mo. Apan siyang mga kamot nga nahimong naginoy mga higutungot kay nahimusa salamat sa paghiusa ni mo kanamo, Lord. That as we unite together in worshiping you, lifting our hands to you, O God, you are pleased and we will be blessed, Lord. Today, thank you, Lord. In Jesus' name, amen, O God, amen. Praise the Lord. Tawagay mo ang membro sa imong pamilya, igsoon. Tungod kay masugot ta sa itong mga pag-ampo. Salamat sa Ginoo sa makausap pa. The Lord remember us. And He will give strength to us, those who are loyal to Him. May naimong dapat, loyal ba ka sa Ginoo? Nalipay ba kagihapon na mo dahil sa Ginoo? Praise the Lord. Pwede ba mo tindog ka? Kunya, ayaw pa ka, anak kakapoy. Sa atong balay doon na may social distancing, ina siya, halina, purihin natin ang Panginoon. Purihin natin Panginoon, let us all clap our hands. Declare that He is God who remember us, that as we worship Him.
things to us. Amen. Hallelujah. Shout, oh, you people, let us magnify, let us
If you might, all your nations, if you might, all your lands. For the Lord our God is holy, the Lord our God is good, the Lord our God is worthy, the Lord our God is worthy of our praise. Worship the Lord in the temple. Pag-concentrate tayo sa antungod ng atong panimbahon. Kinikalipay sa Diyos na musimbata niya sa Espiritu o kamatuon. More power, more of you.
declare that He is your God. Worship. Oh, we worship You. You are my God. Come on, declare. He is your God. You are my God. Oh, You are my God. You are my God. You are my God. Oh, we worship You. Let us dwell declaring that He is our God. And let us ask the Lord more of Your love and more of Your power. Because Lord God, my love is limited. Ang akong gugma, Ginoong Diyos, tawhanon, o kinidunay ka, limitasyon. But more of You, O God. More of You, O God. Huwag ako, Lord, na kinanglan sa imong gahong. Salamat, Ginoong Diyos, sa imong gahong. Kay Ikaw ang akong Diyos. Shall we stay at His feet right now? Huwag Ikaw mismo magbuhat, huwag imo ang kaugalingong tono sa pagsimba kaniya. Oh, we worship You. To be
generation to generation. You are God that is powerful, and more of you in us, O God, because we desire you, Lord. We want you, Lord, for you are saying, seek the face of the Lord. And today, Lord God, we desire you, more of you, O God, for you are the I Am, and you are doing great and mighty things. Because your thoughts are not our thoughts, your ways are not our ways. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Another mighty. Sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high
high blood at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahinang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang tao ng mahinang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring ma-ospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagang lugar. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala rin lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19. Kung iisipin natin ang kapakanan ng iba, kailangan natin isipin at kumilos na parang nipit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangan lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parati maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect sa hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa natin Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Amen. So, daga salamat ato ang gi pasalida katong bali information para mahimong manda mo sa gusangan ni kanato makahibalo. O gani, buot na ko ipibalo sa tanan karon nga nagtanaw bisan pa man sa ato ang live streaming. Doon ay mga consideration na posible mahimong paingon na ta sa MGCQ. O ang MGCQ, muna ang panahon in 50% sumala sa gipasa sa kuang information sa membro simbahan, pwede na makahinahinay o join sa ato ang pagsimba. Maong ako nagahangyo sa sakusa karon edi nagtanaw nini ato ang live streaming. Ninyo ha na adamon, ninyo ha mga face mask, o ninyo ha nga diin alcohol, o uban pa nga kinahanglan, mahimong ato ang maandam para pag-abot niya ang panahon, maybe atong i-anunsyo sa sunod ng mga Domingo o siguro sa ato ang account sa Facebook para mahimong makahibalo ang tanan kung saan sunod na itong pag-abaton. Amen ba makaiksunan? So samtang kita magapahiluna ato ang iluko ato mga ulo sa mapag-ampo sa pulong sa Dios ng atong paminaon ni Nikapuntagon. Hallelujah Lord. Da salamat Ginoo nining kabuntagon imo ang ikaw magapadayon sa paguban ni kanamo samtang kami magapaminaw sa mga pulong. Tuloy kami sa pagdawat nini o paglikon sa mo ang mga kalag aron kami mamahimo Dios likon sa mga pagbarog sa mga pagtuo hangtod nga ikaw mobalik o pagkuha sa mga makanakan ni kabuntagon abang gitugyan bisan pa man Ginoo ang amuang panimbahon o ang sukusa nga karon na sa panimalay imo ang mapahiluna kami sa mga kogalingon nga maminaw sa imo mapulong sa Ginoo nga gawas nun gayod kining tanan mo giampo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen o amen. Andam na ba inyo ang mga Biblia? Inyo ang mga notebook, bullpen samtang ato ang padayonon pagtuon ang part 2 sa ato ang natun-an ni ato miaging Domingo. O ato ang basahon, ato ang mga Biblia, in the book of Genesis, chapter 8, verse 1, unya, diretso ta sa verse 20, pengon sa verse 22. Genesis, chapter 8, verse 1, unya, verse 20 to 22. Kita na nato. Meron pulong sa Ginoo. But God remembered Noah
and all the wild animals and the livestock that were with him in the ark. And he sent a wind over the earth, and the waters receded. In verse 20, then Noah built an altar to the Lord, and taking some of all the clean or best animals and clean birds, he sacrificed burnt offerings on it. Verse 21, the Lord smelled the pleasing aroma, hallelujah, and said in his heart, never again will I curse the ground because of men. Even though every inclination of his heart is evil from childhood, and never again will I destroy all living creatures as I have done. Last verse, verse 22. As long as the earth endures seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease. Ang Diyos magapanalangin sa iyahang mga pulong. Ato ang padayunon ng pagtuon sa ato ang nasugdan ng mensahe sa pulong sa Diyos. Keep on building until the rain drops. Ato na taga-agpagtagad ang pag-review gamay sa ato ang natunan niatong miaging Domingo kabahin sa atong naisgutan sa kinabuhi ni Noah o ang background nini. Sa diyang ang Diyos naghatag instruction kang Noah nga magbuhat og arka, ato ang nasayran nga nasuko ang Diyos tungod kay mga tao nagpatuyang diha sa ilahang dautan nga binuhatan. Og tungod sila pagpatuyang sa dautan nilang binuhatan, ang ilang mga ginahuna og naa sa ilang kasing-kasing, pulos na lang mga dautan. Og tungod sa kasuko sa Diyos, nakahukom siya nga iyahang lunupan ang kalibutan. Pero may na lang tungod kay dunay Noah nga dunay kasing-kasing og dunay kinaiya nga masinugtanon diha sa Dios, siya gitagaag pabor sa Dios og tungod niya na siya ang gitahasan sa Dios sa pagbuhat sa arka niadtong panahuna. Apan ato ang nasabtan nga si Noah sa iyahang pagsugot sa trabaho sa Dios, sa uban nga wala nakasabot niini daw buang siya. Daw siya nagsalimuang tungod kay ang mga tao wala nagdahom niya itong higayuna nga ang kalibutan silutan tungod diya silang inaadlaw nga gibuhat apan ang uban wala nakahimutan sa Dios tungod kay kini dautan. O ato ang nasabtan nga si Noah sa diyang gisugo siya sa Dios, dili sayon ang iyahang trabaho. O ato ang kining ginas pailuna nga si Noah nagsimbolo kini sa usag-usa karon nga buot sa Dios nga kun kita nakadawat og pabor ngadto kaniya, magpabilin nga mamuhat diha sa iyahang bulaton hangtod nga ang katapusan moabot. Og sa base pa sa ato ang mensahe o sa tulo nini, we need to keep on building until the rain drops. Sa trabaho nga gipabuhat sa Dios ngadto kang Noah, sa atong naisgutan upat kini kabuluhaton. Ang pagbuhat sa arka nga makaplagan nato diha sa verse 14 payong sa 16. Ang pagpasulod sa kinalaing mga kahayupan o kalanggaman diha sa arka nga ato makita sa verse 19 payong sa verse 20. O ang pag-andam sa pagkaon sa ilaha nga diin mga tao o sa mga kahayupan o kalanggaman nga musulod sa arka. O ikaupat, ang sugo sa Dios ang pagwali diha sa mga tao nga silutan sa Dios ang kalibutan. Pero diha sa trabaho ni Noah mga kaigsuunan, ato ang nasabtan nga diin dunay sayon o dunay lison sa upat ka trabaho. Ngano makayunta nga diin sayon o lison? Panalitan sa pagbuhat sa arka, nakaingon kita nga sayon tungod kay dunay detalye nga gihatag sa Dios sa verse 15 o 16, may tungod sa kahoy nga gamiton, sa purma o sa uban nga mga materyales. Makayon kita nga sayon tungod kay dunay insakto
na detalye nga gisulti sa Dios. Apan sa laing bahin makaingon kita nga lisod ngano man tungod kay walay klaro kung pila ka tao ang mutrabaho niini. Pila ka tuig, pila ka adlaw, pila ka bulan niya buhaton. Walay klaro unsa ang ubang mga materialis nga iyahang pagagamiton, asa siya mahimong magkuha niini, gawas lamang sa naa ngadto kaniya. Apan si Noah nagapadayon sa iyahang sugo nga nadawat gikan sa Dios. Sa ikaduha nga diin sugo sa Dios nga iyahang nadawat, ang pagpasunod sa kahayupan o kalanggaman diha sa arka. Dunay sayon nga naman tungod kay ang mga dili halas o mga dili halas nga hayop o langgam, dali ra ni pasunod ni Noah, labi na katong iyahang ginabuhi lagi. Iyahang gibutang sa iyahang panimalay o siguro diha sa iyahang mga kulungan o asa dapit. Dili lisod ang pagpasulod. Dunay lisod, labi na niya itong mga ihalas ng mga mananap o mga kalanggaman. Ato na isgutan, panalitan, ang mga tamsi, ang mga agila, ang mga kabong, ang mga kwaknit, ng mga langgam, ang mga kubra, lisod man na pasudlon. Labi na kung banakon, murag lisod. Ros bunako si Noah, wala ni sipyat diha sa iyang trabaho kay nakadawat siya og pabor og gikahimutan siya diha sa Dios. Mao ang pangutana, ikaw ba nakadawat og pabor gikan sa Dios? O ang Dios nahimuot ba nga kanimo? Kay dili gid mo sipyat ang trabaho nga gipial sa Dios diha sa imong kinabuhi kun ikaw anaa ni ana nga kinaiyahan. Si Noah sa ikatulong na trabaho nga iyahang gibuhat nga gisugo sa Dios ang pag-andam og pagkaon para sa ilaha og diha sa mga kahayupan. Tuor kay halos mga isa ka tuig nga sila mamahimong naa diha sa arka sugod sa pag-ulan, hangtod nahimong nilunop og hangtod ni hubas. Og daghan ang gipasulod niya ng mga kahayupan. Siyempre, daghan po ang pagkaon ng iyahang andamon. Sa pagkaon nila, ingon nga tao, mura og dili lisod. Pero sa pagkaon, diha sa mga kahayupan o sa mga kalanggaman, medyo lisod ang pag-andam posible ni Noah kung atong i-apply lagi ang inductive o deductive form of study. Ngano tungod kay dili tanan pareha og pagkaon nga pwede lang siya magkuha og mga sagbot, nga morning sagbuta, nga ipakaon, na may mga hayop nga di mo kaog sagbot. Na may mga hayop nga dili mo kaon o dili pod sagbot. Iya kini ang ginaanda, mong makita na to. Imagine, siya magdukduk pa, diha sa arka, mananong pa siya, kay andamon gud niya ang mga pagkaon nila o bisan pa man sa mga kahayupan. Dili na sa yun, iksoon. Hinoon, sa akong gikingon, doon ay kabahin nga sayon sa pag-andam nilang pagkaon ng mga tao, posible iyahang andamo. Ang unggoy pa lang, di man ang mukhaong og sagbot, mananong pa siyag saging, mananong pa siyag apple. Ang leon, di man ang mukhaong sagbot. Daghang mga butang iyahang gikonsideran. Ikaw pat, na trabaho ni Noah ang pagwali sa maayong balita nga unta gisugo sa Dios nga tukan niya sayon para sa iya, pero ang mga tao wala mito. Mga mangani nga nadugay ang pagtukod o pagtrabaho ni Noah diha sa arka tungod kay ang mga tao kay wala man sila mutuo, wala ni tabang ni Noah ni atong panahuna. O sa ito ang natunan sa tulon niya kaanak na si Sem, si Ham o si Japheth. Wala in tao'y anak hangtod human ang lunog. Ma-imagine ako posible tungod kay sila nagtabang pag buhat sa arka nga gisugo sa Dios sa ilang amahan nga mao si Noah.
Mao klaro ang gisulti sa Biblia nga walo lamang sila nga nakasulod sa arka. Si Noah ug ang iyang asawa ug ang mga asawa sa iyang mga anak. Pero praise God, tungod kay si Noah, uban siya pagkamasinugtanon diha sa Dios, wala ni undang sa iyang buluhaton hangtod ang ulan mibundak. O ato kining apply diha sa atong kaugalingon samtang atong padayonon ang parto nini nga mensahe. Nangandoy ang Dios diha sa imong kinabuhi nga ikaw usab dili mo undang sa pagpanday sa imong pagtuo hangtod mo balik si Ginoo Hesus. Amen ba igsoon? Kuhita na imuhang tapad ina nga ayaw pagundang, pagpanday sa imuhang pagtuo, hangtod mo balik si Ginoo Hesus. Sama kang Noah, wala siya niundang pagpanday diha sa arka. Hangtod ni bundang ang ulan. O gani ko na itong tanaw, siya sa dihang nisulod sa arka, doon na pa'y pito lagi kaadlaw. Nga nahimong gisiradaan sa Dios ang arka, dili man sino ang nisirado sa arka, ang Dios man. O sa diyang gisiradaan sa Dios ang arka, niya itong panahon na wala na'y laing makasulod, gawas niya itong naana sa sulod. O ang mga tao, posible, niya itong higayon na samtang nagtanaw sila sa arka, imagine pito pa kaadlaw, nagbibiyay, gitong uban yun na, tanawa lagi. Singgit-singgitan, siguro nila sinuruhan, Noah, asa naman ang gingon ni mo nga diin, mulan. Init man lagi. Wa man lagi, dagom. Ila pa siguro niya iyagaan, ilang batuon ang arka. Aron pagsulti kang Noah. Nga daw, nabuang siya sa iyahang desisyon. Pero sa panahon sa Dios, hallelujah. Mong niingon ang Ecclesiastes, dunay panahon sa tanang panahon. Ang importante ikaw nito sa unsa ang gisulti sa Dios. Tuod kay kana nga panahon mao ang pribilehiyong gihatag sa Ginoo. Ang mga tao samtang sila maglabay-labay posible ni Noah nga nagpanday sa arka, mao to ang pribilehiyong gihatag sa Dios ngadto kanila. Pero sila wala nito. Pero para kang Noah nga nito kay siya nakadawat man og pabor gihatag diha sa Dios. Sa ato ang gibasa din sa verse 1 sa chapter 8 sa Genesis, sa akong Bisaya ang Biblia, nindot pagkasulti din eh. So verse 1, niyon din ang pulong sa Dios. Wala hikalimti sa Dios si Noah. Hallelujah. Ang mga nakadawat og pabor di ay diha sa Dios igsoon. Nga nasulod diha sa unsa ang ilang pagtuo sa grasya sa Dios, wala kakalimti sa Dios. Mao sa atong sitwasyon karon, akong ipahinumdum sa imuha, wala kagikalimtan sa Dios, pero ang pangutana, naa ka kakasulod sa grasya sa Dios? Sa arka diha sa Dios? Kaya kung wala kita nakasulod diha sa arka sa atong pagtuo kang Kristo Hesus, ingon nga diin Ginoo maluluwas. So sa gusangan ni kanato, wala na ilaing dalan, wala na ilaing ngalan nga gipadala sa Amahan aron kita maluwas. Base nining higayuna nga ang tibuok kalibutan napiktuhan nining pandemic nga gitawag COVID-19, wala ka sa sulod, basig na ata sa gawas. Pero sa naadya sa sulod, human sa lunok, niyon ang pulong sa Ginoo, sa sulod sa arka, niyon ang pulong sa Dios, wala hikalinti sa Dios si Noah. Ug ang tanang ihalas nga mananap, hallelujah, nga og mga kahayupan nga uban kanya dito sa arka. Igsoon unsa man ang mga nahimong sitwasyon, unsa man ang nahimong kahimtang nato karon, padayon nga naata diha sulod sa arka. Tungod kay samtang naghulat kita diha sa katumanan sa unsang gisulti sa Dios, ang Dios wala malimot nato. Pila ka adlaw naglutaw-lutaw ang arka,
Pila kagabi naglutaw-lutaw ang arka sa akong ginasulti. Imagine, 600 years old si Noah ni sulod sa arka. Oo niya, human nga nihubas ang tubig, ni edad na siya og 601. Nagpasabot nga posible na tuig nga siya nahimo nga naa diha sa sila naa diha sa arka. Makita nato sa verse 13 sa chapter 8. Diba kay sa chapter 7 verse 6 at unang pagbasa, si Noah nagpanuigon og 600 sa diyang gilunupan ang kalibutan. 600 ang niyang edad niyatong panahon na sa diyang gilunupan ang kalibutan. Paghuman sa lunop sa verse 13 sa chapter 8 niyo din eh, sa 601 na ang panuigon ni Noah sa unang adlaw, sa unang bulan, mihubas na gayon sa hingpit ang tubig. One year na siya sa arka. Kung wala kay pailog diha sa paghulat sa pamaagi sa Dios, mainip ka, makapoy ka. Mao ba na ang mga gibati karon igso? Nakapoy na ka. Sa sige na sa imong balay. Pero ma-imagine ako si Noah samtang na siya sulod sa arka. Hallelujah. Na malandong siya sa mga kasikas diha sa gawas. O nahimong na-confirm sa iyang kasing-kasing na ang Diyos wala nagtiaw-tiaw sa iyang pulong. Inanay mo ang tapat, ang Diyos wala magtiaw-tiaw sa iyang pulong. Wala magtiaw-tiaw ang Diyos. Maong kay nasabtan ni Noah nga wala nagtiaw-tiaw ang Diyos. Sa itong gibasa ganina, sa itong text sa verse 20 sa chapter 8, niyon din ni ang pulong sa Diyos, og si Noah nagbuhat og halaran alang sa Ginoo, og mikuha siya og usa ka matang sa hinlo nga mananap o mga langgam, og gisunog niya kini ingon nga halat, og napanimahuan sa Ginoo ang kahimuot niini. Og mingon ang Diyos sa iyang kaugalingon, dili ko na gayod tungloon ang yuta tungod sa gibuhat sa tao. Nasayod ako nga sukat pa sa iyang pagkabatanon, dautan na ang iyang unahuna. Dili ko na gayod laglagon ang tanang binuhat nga buhi sa sama sa akong gibuhat. Samtang buhi, samtang aniya pa ang kalibutan, dili na gayod matapos ang panahon sa tingtanong o panahon sa tingani, ang tingtugnaw o ang tinginit, ang tinghulaw, ang tingulan, tingadlaw o gabi. Mga nga, sa Matthew 24 o sa Luke chapter 17, ato ni pagabasahon, unya, sa sunod na to, sa dihang kita magapadayon sa to ang mga punto nga hisgutan, o sa to nga girimayin o gipahinomdom ni Jesus, nga ang kalibutan sa pagbalik ni Jesus, ang mga tao magpadayon sa ilang pamuhat, pagtanong, pagkaon, pangasawa, paglipay, ano, kay monay gisulti din sa pulong sa Dios nga nagpadayon ang tanang panahon, ang tanang sitwasyon sa unsa ang mga panghitabo sa kalibutan. Pero ang mga dunay kahibalo sa unsa ang gisulti sa pulong sa Dios, dili mag-focus diha sa makalibutanong butang, diha sa mga lawas nung mga pangibog, kundili maghatag panahon sa unsa ang gisulti sa pulong sa Dios nga pahinumdom nga example sa kinabuhi ni Noah. O kana nga gisulti sa Dios, madawat lamang niadtong mga tao nga nagapadayon sa pagpamuhat hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Mao nga ang pagkinabuhi ni Noah, usa kini ka essential lessons rather. The life of Noah is the essential lessons on how to keep building until the rain drops.
There are four essential lessons nga ito ang makita nining kabuntagon nga ito ang tagaag pagtaga. Aron mamahimo nga ito ang kinabuhi, sama kang Noah nga magpadayon ang ito ang pagtuo. Ingon nga kita nakadawat og pabor gikan sa Dios. Unsa to tong natun-an? Kung ang tao dunay pabor gihatag sa Dios, dunay panultihon. One day of God's favor is better than 1,000 days of labor. Ang usa ka adlaw nga dunay pabor gihatag sa Dios, mas may paka kaysa 1,000 ka adlaw natong paghago. Kinahanglan ta og pabor gihatag sa Dios. So tungod niya na, ang lesson nga ito ang makita din eh, number one, don't be disturbed by the unbelieving people and the circumstances around you. Sa Bisaya pa, ayaw pa disturbo. Hallelujah. Ingna na imong tapat na nga ayaw pa disturbo. Bisan kung naaratay tao sa panimalay karon na din nagsimba, pero ako ang hangyo sa inyo, ayaw pa disturbo. Ikson. Keep on building. Don't be disturbed by the unbelieving people. Ano nga, ato nang gimension, klaro kayo. Na dili ta magpadisturbo diha sa mga dili magtotoo nga mga tao. Tuod kay usahay sila, mo ang mahimong instrumento sa demonyo aron sulayan ang ato ang pagtuo o pagpangalagad sa Dios. Pero akong sulti sa imo, ayaw pa disturbo igsoon sa mga dili matinuohon nga mga tao. O bisan pa sa mga sirkumstansya nga nagakahitabo sa ato ang palibot. Okay. Ako ang gimension kaganina ang Matthew chapter 24. Balikan nato ni pagbasa o ang 17:26-30. Unahon na ito pagbasa ang Matthew 24. Nga nung kinahanglan din ito magpadisturbo, unsa di ay ang panghitabo sa palibot. Matthew 24. Unahon na ito. Verse 36-39. Bawang sa igisulti din eh sa pulong sa Dios. No one knows about that day or hour. Ato kining ginaisgutan may tungos pagbalik ni Ginoisos. Ngano dili ta madisturbo? Kaya pagbalik ni Ginoisos, wala ay nakahibalo. Bisan gani pa, iyan pa din niyo, not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Verse 37, as it was in the days of Noah. Ato na naisgutan ka ganina. Pero atong isgutan pa kusap. So it will be at the coming of the Son of Man. Unsa dayon nahitabo? Lagi sa panahon ni Noah. Pero si Noah nagpadayon pag-build sa arka hangtod nga din ang ulan ni bundak. Kaya mga tao, for in the days before the flood, people were eating and drinking, marrying and giving in marriage up to the day Noah entered the ark. Ang mga tao nga akong gikaingon, dili ta magpadisturbo tuod kay nahimong padayon lang gusto gipangita kaon para lang sa lawas. Wala akong magingon dili ta mangitag pagkaon igsoon. Dili ta mamili og unsa nga pagkaon para muhimsog pud ato ang panlawas. Pero dili po ta malimot ganiyon si Jesus. Ang tao, dili mabuhi sa tinapay lamang. Kinahanglan tagpulong sa Dios. Pag kita magsige nilang gani, ani nga mga butang, eating, drinking, marrying, giving marriage, up to the day, na din si Noah na imong ni-enter diya sa arka, nag-imo niya example, kung kana nga mga butang, more atong ginahuna, din ito maghataw pagtagad sa pag-deal sa ito ang pagtuo para diha sa pagpangandam sa pagbalik ni Ginoisos. Medyo tagilid. Ato ang kinabuhi. Medyo tagilid. Wala kumingon di ka maghago para sa imong trabaho. Sa imong pagkaon.
sa unsa ang imuha nga di mga plano. Imuha na ipahiluna, pero ang tanan, ang botnak mo ipasabot, nga dili ta malimot, nga naay Dios, nga naay gisulti, nga kinahanglan kita magbantay. Naay Dios nga kinahanglan kita mahimong magbantay. So verse 39, and he knew nothing. Dini ko medyo murog na tandog mga ison. Imagine. And he knew nothing. So verse 39, sa kuha pa din yun. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod na ang lunok miabot ug mibanlas kanilang tanan. Now, balik ta. Pila ka tuig lagi gibuhat ni Noah ang arka? Dili lang kay isa ra ka tuig. Ang uban mga teologian ingon nga 100 years, ang uban ingon 120 years, ang uban ingon nga din 80 plus years. Dili lang isa ka tuig, dili lang pulo ka tuig. Ang mga tawa maglabay-labay samtang si Noah nagdukdok sa martilyo, sa kahoy, dito sa arka. Pero ang mga tawa di magpakabana kang ilaha o sa to, kaonra. Pagminyo, ang ilang yun ahuna. Wala ko mayon nga din katong nagunahuna o minyo, dili maminyo. Padayon mo magminyo. Ang ilang yun ahuna, inumra. Di sila magtagad. Mayon si Noah nga, oy! Hapit na maglunok! Pero sa ilaha, nga diin gihimo, apan wala sila masayod sa nahitabo. Kaning pulong wala masayod, wala sila nagpakabana. Now they for, and they knew nothing. Hallelujah. Mag-careful. Kamu nga namati karon sa tuang live streaming. Ayaw ibaliwala unsa kining gisulti sa pulong sa Ginoo. Ngamayon ka nga, ay wala man ko kay balo. Nga nade ay simba. Nade ay kinahanglan, mahimo mo, tubo ato ang pagtuo sa Ginoo. Wala ka posible kay balo. Mawa mo tubo ay mga espirituano kinabuhi, kay wala tay pagtagad. Unsa man mo ang gitagad? Ang ato lang gusto. Labi na karong panahon na, kung tinood nga ikaw, gusto mo tubo diya sa Ginoo. Imuhang pangitaon o pangitaag paagi, nga dili madisturbo imuhang pagsimba diya sa Dios. Dili ni mo ni o di nato ni baliwala. Pero kung kita naalang sa gusto nato, inom, kaon, kahilayan o kalipay sa kalibutan, imuunin mo ni excuse na wala kay panahon diya sa Ginoo. Pero si Noah, nangandoy ko nga ikaw ni o ako ni. Pagkita niya sa mga tao na daw wala'y panahon, wala siya nagpadisturbo. Amen? Amen ba? Anak ba ikaw karon? Wala na disturbo? Padayon diha sa iya o sa tuwang pagtuo? Kung naglingkod ka karon, nagpadayon sa imuha nga diin katungdanan isip ko sa Kristiyanon, wala nagpadisturbo sa mga gihimo sa mga tao wa mutuo, bisan pa sa dunay mga sirkumstansya nga nagkahitabo, wala ta nadisturbo. Praise the Lord, nakakuha ka sa leksyon sa gisulti sa Dios sa kinabuhi ni Noah. Essential lesson na siya. Ikaduha nga essential lesson nga makita nato sa kinabuhi ni Noah. Wala kay siya nagtukod sa arka. Number two, by faith, importante ni. He keep on building the ark until the rain drops. Si Noah di ay wala nagbuhat sa bulaton nga wala gibase sa iyang pagtuo. By faith,
pinaagi sa pagtuo. Now, dili ba niyo Santiago nga ang pagtuo patay kung walay binuhatan? Dili pwedeng ikaw nagtuo sa Dios, pero ang imong binuhatan layo sa unsang gisulti sa Dios. Si Jesus nag-warning niya na sa Matthew 15 verse 8 pa yung sa 9 na itong mga nagtuo sa Dios, pero ang ilang binuhatan layo sa unsang gisulti sa Dios. Unsang gisulti niya, "These people honor me with their lips only, but their hearts are far from me." Dagha mga tao nga nagatawag sa Dios, sa ila lang baba, sa yun na makayo tawagon ng Dios, pinagi lang sa mga baba. Pero unsa ang imuha nga diin kasing-kasing? Di ba si Samuel, gipahinungduman siya sa dihang nasayop, sa iyang pagtanaw diha sa mga anak ni Jesse nga muhimong hari dito sa Israel. Pagtanaw niya sa kinawagwang anak ni Jesse, si Eliab, si Abinadab, o sa sunod, nasayop siya. Kaya gitanaw ni Samuel ang gawas nga bahin. Pero girebuke siya si Ginoo, giingnan siya, "Samuel, akong ginatanaw dili ang gawas, ang sasulod o ang kasing-kasing." Ana pod ang Dios. Wala ko mayon dili ta magpadayon nga mudayag diya sa Ginoo. Pwede ka magpakaroon ingnon. Kakusog ka mo singgit sa pagdayag mo, pakpak. Pero ang imong kasing-kasing, wala na establisar ang pagtuo. Mao nga si Noah, makita nato sa iyang kinabuhi, bisan kung dunay mga pagsaway, pagbiay-biay sa iya. Sa iya pagkaalaga diha sa Dios. Ang sirkumstansya daw dili nahimo nga uyon sa sitwasyon. But Noah keep on building the ark because he received faith, or he has faith. By faith, si Noah pinaagis pagtuo, iyang gitukod ang arka. In Hebrews chapter 11 verse 1, unsa may gisulti sa pulong sa Ginoo. Ngano nga si Noah, ani nga chapter na himo na apil sa istorya sa nagsulat si Hebrew. Kaya ang pagtuo, moni, "Now faith is being sure." Dili ba? Bisan lagi, isa gatos ka tuig, si Noah nagtukod sa arka. Imagine ako, kung ma-discourage pa lang siya sa sirkumstansya, katong iyahang kahoy nga gi-breeze diha sa arka ngayang gibuhat, kung nai-anay at itong panahon, nag-i-anay na siguro. Kay dugay na kayo. Ang ubang mga lansa nga iyahang giandam, posible, nataya na. Ngano tungod kay dugay kayo na himo nga ni ulan. Nataya na. Ba maka-discourage mo? Ay, nataya naman lagi. Gamiton pa ito sa mga tamiyo. Noah, ang katumitong ang lansa ngayon mo hang gigamit ang uban, nagipalit din sa mga tindano ang uban, nataya na. Huwag pa man lagi ni balik. Huwag pa man lagi ang lunok. Gianay naman lagi na yung muhang arka Noah. Huwag pa man lagi lunok. Pero unsa, ganyan din eh, "Now faith is being sure." Sige, ina na mga tapan. Pag sure oy sa imong pagtuo. Ay, pag kumidya-kumidya, ikson. Pag sure sa imong pagtuo. Nga naman, kay kanang pagtuo, nga ikaw sure, yun diha, of what we hope. Imuhang gilauman sa imuhang kinabuhi. For our uncertain, sigurado of what we do not see. Ang pagtuo ni Noah, grabe igsoon. Di gyud siya matandog. Kay sigurado siya, bisan wala pa niya kini nakita. Mao sa verse 7, diha sa Hebrew, niya diha, gimension si Noah. Iyon, "By faith, Noah, when warned about things not yet seen, in holy fear,
built an ark to save his family. By his faith, he condemned the world and became heir of the righteousness that comes by faith. What a blessed life of Noah. Tungod sa iyang pagka-sure nga ang gisulti sa Dios ngadto kaniya, dili gyud mahimong bakak. Usa siya sa gimension nga ang iyang pagtuo nga nadawat gikan sa pulong sa Dios, nagpahinumdom na niya, nag-warn about the things nga wala pa niya makita. Mao ni ato ang pagtuo. Mutuo ta sa mga butang wala pa nato nakita. O ang essential lesson nga makita nato sa kinabuhi ni Noah, giunsa niya nga wala siya natandog sa sitwasyon. Iyon pa diha sa verse 7. Doon ay tulo ka butang na nakita nako sa gisulti sa magsusulat. Number one, sa Bisaya. Yan din eh. Tungod sa pagtuo, si Noah na mati sa pasidaan sa Dios. Si Noah di ay ngano nga bisan dunay mga sirkumstansya o mga sulti sa mga tao against ngadto kaniya, wala siya natandog doon kay siya namati o nagtuman sa gisulti sa Dios. Mone ang essential things nga makuha natong leksyon sa kinabuhi ni Noah. Unsa dai si Noah? Namati o nagtuman sa gisulti sa pulong sa Dios. Ikaw ba, Iksoon, nakasabot nga kanang gisulti sa Dios nga mapahimangno nga dunay mga timailhan? Kining nahitabo lagi nato karon nga COVID-19 pandemic tibuok kalibutan. Mga pahimangno man eh nga mabot ang panahon sa kalisod. Mga pahimangno ni o ang makadawat nini ang mga tao lang nga sama sa kinaiya ni Noah nga naminaw ug nagtuman sa gipasidaan sa Dios. Ug wala kay siya naminaw, unsa pa ang nahimong nahitabo dinhi? Siya naminaw sa pasidaan sa Dios, mahitungod sa mabutang nga umabot nga wala pa niya makita. Ikaduha, nagmasinungtanon siya sa Dios nga nagbuhat sa arka. Ikaduha, unsa ang gihimo ni Noah? Nagmasinugtanon sa pagbuhat sa arka. Hallelujah. Kini dito ang pagpangalagad si Ginoo. Wala ka ini nagmasinugtanon sa tao. Asa ta nagmasinugtanon? Sa Dios. Kaya kung ikaw magmasinugtanon lang diha sa tao, pagkatong tao, ngayon mong gikadlukan, wala diha. Di po ka magmatinudanon sa iyong pagsimba diha sa Ginoo. Dapat masabta nato nga ang lesson nga gisulti dinhi sa kinabuhi ni Noah. Siya nagbuhat sa arka sulod sa daghang katuigan. Wala nagpadala diha sa mga kantsaw sa mga tao, sa mga libak sa mga tao, o bisan pa man sa mga against ng mga panahon o sirkumstansya sa unsa ang gisulti diha sa mga tao. Kay si Noah di ay nagmasinugtanon sa Dios, dili sa tao. Ikaw, asa ka nagmasinugtanon? Sa tao o diha sa Dios? Wala ko nagpasabot nga di nimo tuuhan o respetuhan ang tao, nga angay respetuhan. Pero labaw sa tanan, bisan kanang tao nga imuhang girespetuhan, wala diha. Ngano ikaw magpabilin sa imong pagtuo, paglakaw sa pagtuo diha sa Dios, kay ikaw nagmasinugtanon sa Dios. Sunod nga gibuhat ni Noah dinhi, nga ikatulo, nakita nako
diha sa iyang kinabuhi. Gawas nga din siya na minaw o nagtuman sa gisulti sa Dios. Ngayon ka doon, nagmasinapat sa arka. Gamoy nakaluwas sa iyang pamilya. Nining pagiha, gihukman niya, nga sad-an ang kalibutan, o nadawat niya, gikan sa Dios ang pagkamatarong pinagi sa pagtuo. Unsa diha si Noah, nakadawat siya o pagkamatarong gikan sa Dios. Aleluya. Timanin na, si Noah nakadawat o pagkamatarong gikan sa Dios. Ang imong pagkamatarong, dili gikan sa tao. Ang akong pagkamatarong, dili gikan sa tao. Mawang kung usay, tanaw na to sa uban. Ganis siya o? Sa maning tawahan na o? May sulod na tadya simbahan. Ang ano nga din niya kinabuhi. Unsa ka sa imong tanaw. Wala ko mangingon, dili na to i-correct. Unsa itong iya mga kinayo, mga batasan. Pero naatay pagkamatarong nga gikan sa Dios. Nabi siya, saon ka og saway ba? Diya sa uban. Pariha lagi kang nuwa. Ang iyahang pagkamatarong, dili tinawhanon. Bisan, giyon sa siya paglutos. Ang iyahang pagkamatarong, dili gikan sa tao, kundi dili gikan sa Dios. Munitiman ani mo ikson, sukad nga ikaw, nagdawat ni Kristo Jesus, nakadawat ka og Dios nung pagkamatarong. Nakadawat ka Dios nung pagkamatarong. Maong nining panahuna, masulayan ang atong pagkamatinud-anon o atong pagtuo o atong relasyon sa Dios. Ay mo ang pagkamatinud-anon, sa imo ang pag-ampo, sa imo pagkinabuhi ang Kristo-anon, ang imo pagkamatinud-anon, o labaw sa tanan, bisan pa sa imo ang salapianong bahin, bisan kung wala ka nianhin din isimbahan, makita imo ang pagkamatinud-anon sa imo ang salapianong bahin, sa imo ang income, nga posible na imong nadawat karon, imo ba nang ihatod gyapon din ni simbahan. Wala ko nagsulti ani aron mahimong pasakitan ka kun dili gi-check sa Ginoo ang imong pagkamatinud-anon. Ay imo pagkamatinud-anon dinhi makita igson matinud-anon baka bisan pa sa imong salapianong bahin. Bisan sa imong pag-ila sa unsa diha sa Ginoo. Niini nga panahon masulayan ang imong pagkamatinud-anon o sa ang imong relasyon sa Dios. Samot na kung ikaw dili matinud-anon sa imong salapianong bahin nga dili ka muhatag nini karong panahuna nga notod kay walay simba. Pero sa akong gikaingon mataghatag nato sa tuwang tithes and offering diya sa imong panimalay. Sa diyang gihatag na nimo, kung naa kay panahon, ihatod na din ni simbahan tuod kay ginalista gyapon nato na. Kay income na diha sa Ginoo. Paila sa iyong pagkamatinud-anon. Si Noah, ang leksyon nga to makita sa iyang kinabuhi, di lamang kay pinagis pagtuo, nagbuhat siya diha sa arka, nga nagpaila sa iyang pagkamatinud-anon. Kay naminaw siya og nagpasinugtanon. O nakadawat sa pagtuo, ay katulo. Essential lesson, remember that God is true to His word. God is true to His word. Ang Dios dili bakak o dili bakakon siyang pulong. Mga yun, ang Matthew chapter 24, verse 35, heaven and earth shall pass away, but my word will never pass away. In 1 Peter chapter 1, verse 23-25, ang gisulti sa Dios, iyon pa siya, for you have been born again, not of perishable seed, but of imperishable, through the living and enduring word of God. Naipikto ang pulong sa Dios. Ikaw, natapag-usap, dili tungod kayong simbahan mo ang pangalan, born again Christian fellowship. O sa sulti sa uban, born again na dahi ka. Dili. Nga na ikaw na born again tungod sa imo ang simbahan o tungod sa imo ang reliyon. Tungod sa pulong sa Ginoo.
Kaya ang pulong sa Ginoo, tinuod. Gani, doon na pa'y giingon. Ang pulong sa Ginoo, sama sa espada, sama sa baso, sama sa tubig, sama sa kalayo, daghang parikingnan ang pulong sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos, tinuod. O tungod niya na, sa pagpadayon, sa 1 Peter, sa verse 24, niya na, "For all men are like grass, and all their glory is like the flowers of the field. The grass withers, and the flowers fall." But in verse 25, yun dire, "But the word of the Lord stands forever, and this is the word that was preached to you." Apan ang pulong sa Dios, mubarog sa walay katapusan. O kana nga pulong, moni ang imong nadungog karon, ang imong nabasa, gikan sa pulong sa Dios. Nga mga mensahe, kana nga mga pulong, tinuod na. Kung di pa tinuod ang gisulti sa Dios ngadto kang Noa, nga nadugay pila ka tuig sa iyang pagtukod o pagpanday sa arka, nga dili day tinuod, dili na lang unta tumuulan atong panahona. Pero tinuod igsoon. Sige, kuita ni mang tapat, inanga tinuod ang pulong sa Dios. Mao nga pagtarong sa imong kaugalingon. God is true to His word. And that's the reason there's judgment happened. There was judgment happened during the time of Noah, during the time of Lot, during the time of David, when God spoke to the prophets, during the time of Elijah, and even some of the kings in the Israelites, in Israel. The words of the prophet. And that's why, warning, sa ito ang natunan karon sa kinabuhi ni Noah. Kaya ang Book of Revelation, mauna ang panagna mahitungod sa umabot ng panahon. Remember, God is true to His word. Last, sa diyang adik, sa ito ang gibasa ganina, ang Diyos na inumdum at tukaniya. Kay wa man day nalimot ang Diyos diha sa iyang kinabuhi. Kay tinuod man ang Diyos sa iyang pulong. Sinoa ihimplo that every success that is given by God in our life, don't forget to offer your best to Him. In every success that is given by God in your life, even in your business, in your career, in your profession, in your family, in your work, every success diha sa imong kinabuhi igsuon mao ang atong pasalamatan ang Dios kanunay. Iyon pa si Pablo, pasalamati ang Dios kanunay, because in every success that you receive from God, don't forget to offer your best to Him. Don't forget to offer your best to Him. Unsa dayang nahitabo? Sa diha nga din si Noah nigawas na sa arka. Sa gisulti pa din ni Sinua, nagbuhat og halaran. Hallelujah. Diha sa Ginoo, umikuha siya sa usa ka matang nga hinlo nga mananap nga langgam og gisunog niya kini ingon nga halad, og sa napa ni mahuan na sa Ginoo ang kahumot niini. Mingon siya, hallelujah. Sa English pa, "Never again will I curse the ground because of men. Even though every inclination of his heart is evil from childhood, and never again will I destroy all living creatures as I have done." Mom, in every success, don't forget to offer your best. Pareha kang Noah. The best of your time, the best of your resources, the best of your income,
the best of your family, the best, don't forget to offer to God. Because Noah, when he received and understand that God remembers him, wala siya nalimot. I hope, Ikson, na ikaw sab, o ako sab, dili ta malimot. Dili ta malimot na ang Diyos tinuod sa iyang puro. Tinuod sa iyang puro. Hallelujah. Bless you, Lord God. Santa akong giyang yung tanan ng lima nindo. This is my challenge to all of us. Keep on building your faith until Jesus will return. But even you are in this crisis, in the COVID-19 pandemic, remember, God remembers you. Wala kang ikalimutan sa Diyos. Ang lisod lang kung ikaw nalimot diya sa Ginoo, kaysa giwarning lagi ni Jesus ang mga tao na patuyang sa kaon, inom, kahilayan, unsa lang ilang kinabuhi. Kini nga mensahe nga to na dumog karon sa last part. Tuwad kayo doon na po ilang mensahe na gisulti ang Ginoo sa sunod Domingo. Pagpahinomdom kini sa usag-usagan ni kanato. That God is true to His word. He is not a liar. But just like Noah, build the ark by faith. Father, in the name of Jesus, I am now praying for your people. Bisan pa man sa naa, diha sa ilang panimalay, nagkaroon na minaw nining amo ang pagsimba. Panalangin niya ilang kinabuhi. O salamat, Ginoo, na sila nakasabot. Nakinaalan usab kami maghatag sa mong best offering, sa mong best sa time, sa mong best sa resources, sa mong strength, sa mong talent, and whatsoever na mong nadawat Ginoo aron kini pagpaila, nagiguma ka na mong labaw sa tanan. Sa salamat kayo, Diyos, ni kabuntagon, sa higayon na kami nagatigong aron sa pagsimbang ng kanya. Among giuli ang dug himaya diha sa mga tubangan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ison, napanlanginan ba ta sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo? So in connection or in response sa unsa ang atong nadungog sa pulong sa Dios, it's time to give our best to Him. Give your tithes and offering to the Lord. So please, come forward. O asa, gibutang inyohang sudlanan, diha sa inyohang tithes and offering, sa inyohang balay, o sbonako, kanang imuhang gihatag na tithes and offering, diha sa ulaton sa Ginoo, na imuhang gikonsideran nga best. Kay gihinumduman ka diha sa Ginoo, ihatod na dinhi sa simbahan. O kung kamo nga naminaw karon nga dili membro ani nga simbahan, nya namoy simbahan, nya wala mo nahimo nga nakasimba, tuod kay walay live streaming, yatod na dito sa inyo ang simbahan ngano tungod kay kana mo ang ekspresyon sa imo ang pag-ilangag, hinumduman ka sa Dios ug imo ihatag mo ang the best nga tukad. Hallelujah. Ito'y patas ato ang tithes o ato ang offering. Ginoong Diyos, ni kabuntagon, daga salamat ni Israpianong bahin nga mong gihatag nga nakanimo o kini mo ang amo ang response sa mga nasabtan
sa imong mga pulong nga kino ang pag-ila tungod kay ikaw wala malimot nga ni kanamo bisan ini nga sitwasyon. Imo ang imong panlanginan kining sa lapianong bahin nga magamit kini sa pagpalapad sa mga ingarian din ibabaw sa kalibutan. Panlanginan nimo ang mga kamot nga naghatag ug himoa nga kini nga mga paghatag Ginoo mamahimong sama diha sa gi-offer ni Noah nga imong masimutan ang kahumot nini tungod kay ikaw nalipay sa mga kinabuhi. Salamat o Dios sa kanunay na mong gideklara nga kini mga mga binhi nga ipuga sa mayong yuta nga sa insaktong panahon muani kami sa mga bunga nini. Amo kini gihalar nga kanimo o mga kamot nga naghatag sa tanan karon sa ilang panimalay. Panlanginan nimo ang ilang paghatag sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. O amen. Samtang padayon ta magtindog at ang kataon ang doxology. Praise God from home all blessings flow. Praise Him all creatures here below. Praise Him above ye heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. And now the Lord bless you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Both now and forevermore, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen, amen, and amen. So mga ikson, dine, nahuman ato ang pagsimba, pero ako ang pahinumdom. Andamo ninyo ang inyong mga face mask, alcohol, o uban pa, for further announcement sa sunod ng mga panahon para kung open na ang 50% ng musimba, sa simbahan, atong buhaton, kung di man ta masulod, tibuok din yung simbahan, so posible na tayo first service, na second service, o niya, ato ah, lamang obserbaran, unsa ang mahimong sitwasyon. Usbo na ko, posible, mag-announce lang ko, dili ko mayon, susunod na simbahan, Domingo, o niya, ato ang ipahinomdom, unsa angay na itong buhaton. So, maugyapon, sa sunod Domingo, sa samang takna, alas 9:30 hangtod alas 11:30 ato ang pagsimba dinhi og katong nakapaminaw karon sa atong live streaming pwede niyo na i-share sa uban ninyo mga kaigsoonan sa uban ninyo mga kaila aron usab sila kung kamo na bless sa pulong sa Ginoo ma-bless usab sila sa pulong sa Dios nga atong nadungog. Salamat ang atong Wednesday for Jesus sa akong ginasulti. Sa inyo ang panimalay, pwede ninyo i-discuss unsa ang ato ang na dungog nga pulong sa Ginoo karon bago mo mag-pray. Inyo ang padayonon sa matag usa ninyo ka panimalay. Salamat, salamat og maayong buntag sa ato ang tanan. God bless. God bless. God bless. Wake up and smile, 'cause it's been a while. A whole day since I stopped so you could hold me. This child away, strong in the faith. Lord, you are the refuge that I can't wait to get to, 'cause I can't let a day go, can't let a day go by without bringing my life. And Just 在，就在。然后就在。